Ang saging. Plaka-plaka. Pila na? Ang ginamos. Guys, shout Peter! Shout out Peter! Peter ka mo video eh! Peter! Shout out, Peter! Isa kilo ko. Isa kilo rin wala ko ng kwarta. Ang ginamos, ang ginamos. Ang ginamos. Gamusunon ba? Sa kilo ra ko. Ano? Suruyo ko lang kwarta dito. May mahal lang. Di, tara kain ako. Yeah. Oo, mulagot. Ginamos ako. Ito na pa ginamos. Di, lahi og yang ano. Talaga gulinaw. Gamsunon man yawa. Gamsunon. Gamsun ngayon la. Asig ba na ba? Kaya na paano nila? Asi bundot. Dahil 6 masalo. Padulong mo na sa isang kilo. Doan na lang nagot. Ang kwarta lagi mo piso. Sikwit, wala sulod kita ka. Ilan balik. Yakmat! Mga kanya. Ang nimo, hindi mo magkagang-kagang. Welcome to my channel. Andito kami sa Nakaplaka. ABS-CBN. Saan mo ka? Hi guys. Lumiyan na ito na ano? Saan na siya? Plato? Unlimited latik ni. Aray, galatik. Limitin natin yun. Tanong yung yabo. Gana kaya na eh. Tagi pa yan. Bye-bye tagaw. Iping-iping. Doon guys, sila ko. Oy, sige, lagi ko kayo kung Gcash ba? Idol. Mag-cash out na lang dira Idol, na. i-Gcash na ko. Paulas na lang ni Panon. Sama nyo. Invite of keeping. Kapayat ay may ginamos. Ay, gamusunon dito. Dalang taklay. Balik kami o ginamos. Ako ba yung nasa bawra? Saan? Hindi, lunes. Ito may gamusunon. Thank you. Gamay, gamsa. Ha? Gamay, gamsa. Ano ito lang, Iban? Okay, bidar dulu ya. Bidar. Ito guys. Ayun ito guys. Nakapalit ni Gadiya o. Tawagan niya eh. Ba't kasi tawagan niya sa inyo ha? Hindi ba? Isdang gagmay sa mo. Kaya. May isdang gagmay. May gitawa og turnos. Turnos yung sa mo. Dayon. Proportion na isa asin kay 1/3 daw. So, kung buhatan is kung nagagafin sa loob, aga sa bangiro. Sa uglayo. So, madali yan. Ayan. Ini nga isda ako ni ibutang sa laon sa nako. Dahil ako. Oops. Siya nga sa laon. Natiwan ka ako. Oops, sorry. Okay. Pagilap pa. Ang limpihan. Ay, damson.
Ayaw ano. So, nahugasan na ako og to maayo ang ginamos sa gani. Bitaw kaniyo turnos nga isda di ay ganang gamsunon bitaw. Na popular kayo gamsunon. Mano siya nga isda. Turnos. Ayan. Saan ako na butangan og kay isa ka kilo man eh. 1/3 ano? One daw mga 1/3 nga sa kilo po siya so 1/3 kilo nga asin. Kasi nang ikuha sa lain pero sila butangan. So, baka lang ako na sa kan. Kaya wala ko kapag asin. Ito sana ako na sa ref siguro. So na may dire isa ka kilo nga isdang gagmay o turnos. Amo ning gihugasan og maayo og gipatulo og maayo ang tubig. Og napud tay balig 1/3 sa kilo nga asin mao'y sagol ato diri sa gipatulo nga o gipasala nga isda para wala gitubig. Ang proportion matud pa sa paggamos is 1:3. Kaya kini isa ka kilo man ni atong isda so 1/3 sa kilong asin ra ang atong ibutang. Atong ibutan diri sa planggana para i-mix ang isda ug ang asin. Sa ako nang gibutang diri ang asin sa isda nga 1 kilo. Iro to tugbo tanan kay natimbang naman ni nga 1/3. Then ato lang i-mix diri sa planggana. Siguro lang nato nga ma-mix og maayo ang isda ug ang asin. Kurata na konti yung nagtanaw sa asin nga perteng digana pero insakto ning siya nga proportion 1:3. Og karon ato nang sugdan ang pagmix ning turnos nga isda nga gagmay ug kining asin nga perteng digana. Ito ning tarongon og mix nga malukop o ma-mix gyud og tarong adisar nato ikuan ibalin sa limpyo nga container. At pero ato sa ning siguro undaan nga ma-mix ni tanan. Mix lang ta daring dapita hantod nga mahurot gyud. Matod pa ni Insan Bombay. Mikos ta daring dapita. Una pa nabilin asin ato gining tarongon og mix kining isda ug ang asin. Og tuara nagpadayon na ta og sagol aning isda ug asin para masiguro nga magsagol gid tanan adto nato ibalin sa container. Okay. Ano ni siya ginamos. Antod ma-ferment. Pila ka adlaw ni? Ay mo kuan. Gimana? Ang proportion is asin kay 1:3 man. Yung 2 kilo nga isda, 1 kilong asin. Yung kini 1 kilo man nga isda, so 1/3 kilo. Ginamos sa asin sa ginamos kay ito 1 month ko yung makan. Yan, nabutang na namang tarong. Sa inla man yung container. So, wala ni siya tubig. Kining duga niya sa asin eh. After 1 month, pwede na ni siya. Kaya mas maayo nga kita may gigil mo sa atong ugalingan kay ma-sure juga pa nga hinlo pagkahimo. So, mani itong ginamaw sa 1 month pa ni.